gikan sa Lawakan sa CFM Northern Mindanao. Asa pa kung dili ra gihapon sa balay ni Rodel ug ni Badette? Kamo among gidapit sa pagtambong apil sa episode 2 sa Lifting Up the Spirit CFM Stewardship Online. Sayon ra ang pag-apil. Pag-login lang sa CFM Philippines Facebook o YouTube. Timan-i, sugod karon timan-i. Sa distansya kita dili magpapildi. Kinunua sa kanunay, kita managuban sa CFM mission. Sa pagpadayon sa atong pagka-blessings to families, magkita-kita-kita!